Dinhi sa ato, dinhi sa parokya, gisalikway man sad ko. Di ba dinhi? I-post man ko sa Facebook. Sige sa likway. Hingwarta nga pare, niingwara sa ko, maura ni gyapon sa una. Sige, sa likway mo diha, di ba? Pakita na ko ninyo nga kining inyong gisalikway, mao din ni inyong dangpanan. Da igo bitas bagyong udit da. Hangyo lagi. Di bitaw di lang to udit oy hangtod karon. Di ba? Nya. Mo na mahimong mapuslanon ang atong kinabuhi basta mudawata nga kita isalikway. Kanabang tawgo na tagbatong way kapuslanan. Mao ni kaning mga asawa or mga bana nga mubuwag sa ilang kapikas nga gipakaslan nya ilang buwagan, ilang biyaan kay wa na siya kakitag value sa iyang